Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Fa ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na samanuto na ayamasang anakan si nagyang kutua piti barangan na kabnar na si itano imanto miyataman ko kami minti na ditanurun siya di ka pamagusaya sa ika-20 ay mantuwag wuluh akabnar. Na anto na nagyang gaya kabnar, nagyang gaya kabnar o miyatay si iku mga uyag-uyag. Nagyang na kailangan na iha pandangan tanong ay sa pamakinagan. Ngayon ito nakagigira mo ito na miyatay na kailangan na pamana matatago sa ginawa o piting gisa na Muslim. Aging kaya miyatay na nakabularyar kami. Sa manutunan na sudatan sa panakapagusaya na kailangan na maalwi tanong, aging kaya sa katanud na inapalit, tanong na ipaka taam sa aging kaya kapatay. Ded na manusia badi patay, ded na ba kaadu Allah badi kumasu adiyalian at kapatay niyan. Upamagaad na dimatay naso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakah bayan Allah sugu iyat na isas kanya na imanan yan na apakah bayan Allah sugu Allah na nabi na last nabi na imanan yan na wana di makataam sa kapatay na Rasulullah ugaid nakagiya giyangga iya kapatay na uman isa na paleng pakataam na Rasulullah na miyat amyan nagyang kanan akapatay. Tamang ko mga malaikat naan mambuka, tamang ko malakal maut na pakatam sa kapatay. Ay budi patay na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya katiru Allah na sisaging kaya surat al-Anbiya, kullu nafsin dhaikatul maut. Lango na ginawa, niyawa, manusia, anta ka jin, anta ka antun akasan, piti barangan ng mga kaadno Allah na palaya din pakataam sa kapatay. Sa manuto na miyatanggad, adatu didatu wata malataw na sagad sa giyang kaya kapatay. Na ya kailangan, na ira mo ito ad na sumyagadong kung mga tunganenga na diir kamaylay atanto abang kap ke ta'zir sukad dan tanu Rabbul Alamin kasakanian ia imanan niyan na miyadin sagyang kana nakapatay na kailangan imanan niyan na matarima aka sudi kang gire-gire wallahu subhanahu wa ta'ala si iko imanan niyan na mga kaadnian matay suwata aka na imanan na nagyuto na pamana pedutu sa ayaming gira-gira na Allah na kailangan ada maaluing ka mitasir ka ukadnan ka Rabbul Alamin. Ayakatiru Allah na kullu man alaiha fan kada pamana petay langun mapapada dalam sagiyang ka iya inadnu Allah na palid na ipetay wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram na ayabu akalamba na sukaddan ka Rabbul Alamin. Why? Sukaddan tanu Rabbul Alamin. Sa manutun na si isaging kaya surat Ar-Rahman. Ya katiru isa akatiru Allah na innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Yesu initurun. Wallahu subhanahu wa ta'ala kung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam surat Al-Zumar saya kabasanian na saka na petay ka na sumambu siran na petay siran mambu. Ay na pala siran petay. Sa manuto mga umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ginga sa katano na pala tanwa ay petay. Ilaman na ginga ya katiru syiar ala syai'un mimma tara ya ibna Adam la syai'un mimma tara tabqa bashashatuhu yabqa al-ilah wa yafna al-mal wal waladu. لم تغن عن هرمز يوما خزائنه والخلد قد حاولت عاد فما خلدوا ولا سليمان إذ تجري الرياح له والإنس والجن فيما بينها ترد أين الملوك
allati kanat li'izzatiha min kulli awibin ilaiha wafidun yafidu haudun hunalika mawrudun bala kathibun la budda min wirdihi yauman kama waradu. Sama na yan naging ya katiru syair tuba-tuba dai ada atiyan abang akilai aba emanan yan nana bekelamba akapipi agino kapalay na tiyan manay ay palay na tiyan kada sa giyang kay dunia ayab kelamba tiyan na sukad nan ka Rabbul Alamin kada sutawok na kada sa mga wata ayan na nauro na tiyan manay na isa amya datu sa giyang kay dunia na suhurmuz na kalayan ni tamo na upama kaad na matatap na sira ni matatap kangay no to na mga datu sira na kagairan atamo datar mambu uad na da bakiram ya tetap si sagyang kay dunia na datar mambu Sulaiman alaihi salam akian datuan yan sundu na kian datuan yan sa manusia na kian datuan yan sa mga jin na emanan yan na langun siran na dedin paledin miya matay andin sa mga datu asi ko kadatu iran na emanan yan na berang-berang na punan apa maka sum si ko kadatu yan why naging kai na emanan yan na oman isa na palit tanurun sagad ada kambu kegun kaya manan yan na palidin ay manan yan na sagadun palit tanurun sagad sumyagat siranon na sagad tanurun mambu giyai itubad-tubad agiyang kaya syair apantag bu sa giyang kaya kapatay mga umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilaman naging kaya katiru Allah kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun ayamana ini aging kaya katiru Allah tiruang kay Muhammad aging kaya kapatay apa lagu yan niyo na kauman yun din kataling umakadud na kapatay na oren yan na magnud kanu kukad na ni wa Rabbul Alamin na tiro niyar kanu antun onon iaymanan niyan nagyang kutom yang ang gagalbukiw ka imbalas ko uman isa so ayamanan niyan na miyang galbukiyan ko kasisi diyan sa dunia ko dan niya pankapatay ya ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sama na yan nagyang gaya kapatay nada abar katanro ni pakasagad si dato na pakasagadun si doktor na pakasagadun so marani ko Allah na pakasagadun why si Romeridu ko Allah na pakasagadun langun tano ay pakasagad ko ay manan yan naging kaya kapatay sa manuto naging kaya mipantag sa aging kaya kapatay na adna iya akabnar aging kaya pamatay sumiyatay na anak kabnar yang ko mga tao malalamba dapan matay dapan mataling umakawapatay sa manuto naging kaya mapamakagagatan na mapagusay tanong naging kaya paganay giyang kaya paganay kabnar kabnar uay maay na putay kabnar o putay ay manan yan nagyong kuto diniyan di kasara katal maut na yamanan yan na adna kabnar yang kumauyag-uyag kudapan ay manan yan na mamatay na antuno na ay maana dapan kali uniyawa na sagyong kuto dapan kali uniyawa agiyong kutamiyatay na adna kabna liyar katano ama manusia na pamakinig tanway kamada kala din na ikatawan why patay siya mayan na patay si inayan na patay si batayan na patay sumliliutaw na mga ginawa iniyan na kailangan na katukohon yan antun agiyang kaya kabnar kagiyang kaya kabnar na sikat ng raka o agiyong kutua patay na amay kadang kamanggulula na dunduang ka na pamakinig niyo agiyang kaya kabnar o ay manan yan na patay si iko ay manan yan na mauyag-uyag dapan mamatay pagampaganaya kabnar nakataya na an yudakiruhu birrida biqada'illahi was-sabr ala qadarihi ay manay ni nasukapakatad mayran sa isagyang kutua patay sa kasuatian sa isagyang kutua qada'ullah why o ay manan yan na inibtad wallah akulo lan yan kapatay niyan na kailangan na makasabar sa giyong kutu ay manan yan na kapatay niyan
naginan kailangan na matiro si sagiyang kutua petay. Ay kailangan na masasabutian sa Allah. Matarima yan nagyuto na limuon Allah kapara maparulina nagyang kuta balas. Pakatadaman ka inuto na para yung kutua kapetay niyan na miyang kutua miyagdam yan na para ay manan yan na balasan ng Allah. Na duun yan supetay amay ka daaboong pamakatadam. Inong kailangan na sutaw na mapakapaganad yan suwatayan. Kamay ka diyan mapakapaganad nada abo ay manan yan na dangin penuh yung kuta mga tungan yan na makataling mo na siko rasa kapasabutian. Amay kasi ko rasa da ka ayabulam ba na niyaw akwa. Dan kada kenegien ada antun na nisbunian sama nuto na ya kailangan ko pitinggisaan ana mapakapaganad yan sumawatayan. Isaw na pinakaminus na para pemakindagang ka sa usiat sa mapamakin gumawata ka agyang kota usiat isaw na mismo na saka na kailangan na pagkinaga ka ano ka mapamanutul sa agyang kota mga wata ka agyang na petay loks ka na petay agyang ka loks tanong nakatay so ka benar yara ka tanong na miyang gulo lang ka iandaman na ya iding ka di ka pangusiati sa agyang kuto pagaring ka petay isaw na loks ka petay saya mananian na kapakasabarian kastarimaan niyan sa giyong kuto apakataling umon akapatay. Sa manayan na naging anak at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amril mu'min inna amruhu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra syakar fakana khairan lahu wa in asabathu darra sabar fakana khairan lahu. Ayama naging gaya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia kamu masa so ayama na niyan na maulaw-law mu'min ngayon ito napalay din mapia ngayon ito pia masa giyong kutuwa keparuli niyan na mapia so ayama na niyan na lang wanam kulo lang niyan na palay din mapia balay din mapia na da amaka kukuwasan sa dataranan arumwar sa giyong kutuwa mu'min mabaparatiya ko Allah. O masugat ay amanan niyan na marata. O masusugat amapya na amanan niyan masugat amapya na panalamat ko Allah. Ay ka panalamat yan ko Allah nakagigiyuto na pamamagay niyan ito. Pamamagay rin Allah. Na kapyan niyan ito. Kapyan niyan ngayon ito na balasan nun Allah. Sa giyong kuto adin yan di ka panalamat. Si isa giyong kuto pamamagay rin Allah subhanahu wa ta'ala. Sama nuto na mapiyo to ko mu'min. Na ikadua, na umasugat marata, so pagani na mapia, nagyang gay na, o ay masumisugat to na marata, na ay maswayan, na makasibar, na anto na, giyang ko tagya pakasibar yan, na ay mananiyan na samanuto, na mapiyaw nuto. Ngayon nuto ka mapiyaw, na kagigiyong ko to, akya pakasabar yan. Samanuto, na marata mapia, na palay din mapia ko mu'min. Kaya adna kiyalaw niya nun. O masugat amapya na penalamat ko Allah. Na o masugat tamarata ay amanan niyan na niyan kabaya na giyuto na makapangisabar. Na amanan niyan na paleon balasan Allah subhanahu wa ta'ala. Giyi sabab ay amanan niyan na sutaw adna watayan adna luksian apatay na ayang kailangan din ko pitenggisaan na mapakatadamiyan nagyang kutua si ina yan, si ama yan, napatay. Ngayon ito, nakagiyang kutua, kaparol niyan sa giyang kutua balas, imbalasun ukad na niyan, Rabbul Alamin. Sa giyang kutua, kapakataling mo nagyang kuta kapatay, na emanan niyan, na mapakapsibariyan nagyang kutu, aluksiyan, naginanaki, mga pipya. Sa manuto na ikadua, na ikadua nagyang kutua an yudhakiruhu bi an yuhsina dhanna bi rabbih. So kapakatadmayran kapakatadma o ay manan yan na mga tao ay manan yan na sa kanwa o yag-yugpan di sakaratul maut sutungan na inyo na kapakatadmang ka kuway maay na petay kailangan mapya kapangantapan niyang ko Allah. So nakapangantapan niyang ko Allah. Doon nakapangantapan niyang ko Allah. Na yaman ay nagyang ko ito kaptiro sa giyang ko tamiyatay. Inaw ina
Giyan ga iya mana ni nakakapakataling umarga kapatay na may naging alimur ka wallah kaya mana niyan na anak makuha subalas ay mana niyan nakapakasurga ka kukadyan ka Rabbul Alamin na ay what gitu pamana banga pa bema beloy agiyong kutu petay ay mana na maantap yan wallah saya mana marata ada taruh sabada inu kay ni petay sakana miya kape piyay galbog nandun ni katirong aro na di mapya. Ngayon to, nakagiya inantap kaso Allah ay mana niyan na pimarata ang ganyan. Na sama nuto, na ya kailangan na aya masabot aging kuta petay, na ino to petay ka aya mana niyan, na adin imbagayrun wallahu subhanahu wa ta'ala mapya, na ya kakakuan yung namatay. Nagyuto ipamana petiroon sa giyang kuto, amiatay, agi na adnalimur ka wallahu subhanahu wa ta'ala, sagiang kay akya pakataling marga agiang kay adial ngayon to nakagigiang kuto ka keparuliang ka sa tabalas na ya ka keparuliang ka namay ka menduduka ka sa rahmat wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa manuto nagiang gaya anak katir Rasulullah kana ba matagay pamana matagkatir wada benian isnad maka pupungko kadnan tan Rabbul Alamin isaw na si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ya katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن بالله الظن ayamana ini nada amatay rekanu aisabu badi ayamana niyan na maulaw la niyan na mapangantapian sama piya sukad na niyan Rabbul Alamin ayamana niyan naging kuta kapatid niyan na maantapian su Allah saging kuta kapian niyan inu pertai kapa ayamana niyan na anian makuha aging kutabala sa imbalasun ukat ng Rabbul Alamin. Sa manuto na ginalidalin, ikatlo, akabnar aging kutamiyatay ko uyag-uyag na ayudhakiruhu bil khawfi war raja. Ayaman ini, nasuka pakatadma sa giyong kuto apetay, apaganayron na giyong kuto akalak, ikakaalakyan na giyong kuto amyang una galbakian, bubun siksa wallah, dito ikailangan ikalak. Why? Kakalakihan ubay manan niyan na pamana sukad na niya na Rabbul Alamin sa pamana pangan niya yan na maapanon wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyong kutua ikadua nagyong kutua kapangan niyan sa pamana maapan wallahu subhanahu wa ta'ala sa isagyong kutu manan niyan na mga galbakyan na pakasulun wallahu subhanahu wa ta'ala sa surga na upuno to mati mo ko tao apetay agyong ko to kalak na ugyang ko to dinganding adinyan dikandingan ko Allah subhanahu wa ta'ala sa emanan niyan na maapan wallah sa agyong ko to mga dusan niyan napakasulun wallahu subhanahu wa ta'ala sa agyong ko to surga na emanan niyan na upuno to mati mo nagyuti tao amyang ukur nagyuti pamana sabab ayamanan niyan na saka na kailangan naman pakatad makagyong ko to orip na petay at ikaw na petay ka na yamanan yan nakalak pamana pakalang kasukalak kakwallah isindit na kagyang ko ta mga galbag ka miyang una pamana akwan na maapang ka na dingan kakwallah pangan yang kakwallah sa yamanan yan na maapang ka sa giyong kutua miyang galbag ka mga dusa miyateru miyakatiteyan ang taon nun miyakatiteyan kaya Anas aswatigin sa Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala ala syabin na miyakasud piyamisitaw Rasulullah antaw naging piyamisitaw Rasulullah na manguda la ayaman na niyan na sagyang kutuwa oras na petay di sakaratil maut pitero Rasulullah fa kayfa tajidka antun ni maulaw langga natiyan na qala wallahi ya Rasulullah mata natiyan hay wallah inni arjullah mata natiyan manay asakan na dingan-dinga kenas wallahu subhanahu wa ta'ala maapan ako niyan na ipekal ka man sakpan man natin manay na ipekal ka kan so ay manan niyan na mga miyangan dudusa ko ikaalagakan sa Allah sabab ko mga dusa ko dingan ko Allah abay manan niyan napakasurgaan wallah nami mi umano nagyang kuto kaya manan niyan na nakalakyan sa giyang kuta mga dusa niyan nanto na ipitir Rasulullah Bitu Rasulullah la yajtami'ani fi qalbi 'abdin na diyan na mati mo ko puso o uripan. Unta nanon
fi misli hadzal mautin nasi sagian gaya uras ay mana sagian kaya diga sakaratul maut illa a'tahu Allah tabadi ay mana niyan na ibgairun wallah agiong kutua dingan na paka lidas na wallah si sagiang kutua syai ay pagkalagian ay mana niyan na upunun so miyatay baga di sakaratul maut pamakin ganiwaya mga pagariami giyong kutua petay na yamana niyan na mandingan-dingian na giyong kutua kasurgan na ikalakyan sa Allah sa giyong kutua mga dusa niyan na upuno to matimu sa giyong kutua petay giyong kutua dua kalak giyong kutua dinganding sa kapakasurgan wallah na yamana niyan na imbagayro no kadnan rabbul alamin giyong kutua dua say dua say ay amanan niyan naman dingan-dingian aw yung kutua say ay pagkalakihan. Ikapat na yudhakiruhu biraddi al-huquq ila ashabiha ila in tayassara lahu zalik wa illa awsa bidhalik. Ay amanan niya yung gaya mialoy nasukap pumakatad mairan sisagyang kutua petay. Ay kailangan na kapamayadan niya nagyang kuto ang mga utang yan. Uway. Upa makakaganyan na isaw na aya ekilian niya nun na niyan din ayamanan yan na makatinan. Itinan niyan si sagyang kuto ang mga tao amyang alamba sagi manan niyan na so pera kakan nabayad din rin si giraw. Ana utang akong kigiraw na kailangan nakabayadan nun. Kailangan no tuwa di materu sa giyong kota petay. Kaya mata ko utang agiyong kota petay na sumpetay. Kaya manan yan na tingin na siya yan utang akong gigiraw. Na udaw niya na materu na dad. Kaya manan yan na niya bali ito utang yan na margan. Ilaman lagi yung kaya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man kanat lahu madlamatan li akhihi min 'irdihi aw shay'in falyatahallaluhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinaran wala dirhama. ولا درهم إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته وإن لم تكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه الله والعياذ بالله أي معنى ini nagyang gaya mga tao adun ay mana niyan na mialalim yan ko pagarinian dapi antun adun na yamana niyan na kailangan abukaan niyan. Ay antun ay kambukaan niyan nun na bedi niyan si sagyong kuto ataw amialalim yan. Netar o kabaydi niyan o pamakapirak isaw na pangin niyan na rila ko ay maina pagarin yan. Kuda pen kau maagyong kuto oras ada kibe da tamu da pirak kaaya bu akibe du tao na sugar lebekian na mapia na wanagal lebekian na mapia na mibedian siya ko oras ay manan yan na sa alungan na mauri mibedian yan na sakala agyang kuto ay mialalim yan na amay kada ba niya da mialamba na ya maso ayan nakuha ang kudusa agyang kuto kautangan yan isaw na mialalim yan na paki iguntor si sagyong kutua tao na yamanan yan na mapusing si isa naraka. Ngayon ito, nakagisa man ito na miyalangan. So may pupundo niya ng mga galbag. Kada akibediya na rumar ko yamanan yan na galbag yan na mapya. Nagyuti sapul apli. Naki mga pagariya. Sa manuto mga umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Napitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atadru na mal muflis. Katawaniw. Katawaniw. Ang tagi yung gaya. Miyang alulugi. Muflis keadaan sa daban yan natiu tigira na qalu al muflis fina man la dirhama lahu wala mata' ay manan yan na tigira na Rasulullah digit pitir Rasulullah hay katawan ni tiginan tao mialugi na pitir na aya mialugi kami nagyong kuto ada ban yang perak na da ban yan tamo why da ban yan say pamakawana mapesa na pitir Rasulullah ayat itu muflis kung mga umatak na yati yawmal qiyamah bisalatin wa siyamin wa zakatin wa yati wa qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayu'ta
hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi fa in funiyat hasanatu qabla an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fin nar. Allahu akbar. Mata na mapasangai. Ayaman ini na ayat itu Rasulullah amuflis. Nagyaya suta ummatakan. Nagyaya sa suatwet siya tigeng ku alungan na mauri. Na makauma sa alungan na mauri. Na yamanan niyan na mala isambayang. Mala ipuasa. Mala idiakat. Ana sambayang yan. Ana puasa niyan. Ana diakat yan. Ana mga gilbak yan na mapia. Sa manuto na makauma sigiraw sininta niyan. Sigiraw na kailangan nakabaydan niyan. Na sigid malabat. Kuwaya maanan niyan. Na mga galbak yan na mga piya. Wa qadhafa hada na ayamanan yan na piyamanutulian sigiraw ayaman na bisina sigiraw. Na sama poro nakagi kada benar yan na kubaidan yan to na si pelebata ko galbak yan na mga piya. Na kaya niyan so tamu kigiraw na ayamanan yan na aya kibay dia nun nagyong ko tuwa ay manan yan nagal bagian nama pia la ilaha illallah na pia katugo arugu ay giraw na may manibe dia nu nagiraw isaw na bintol yan si giraw na samanuto na yakulalo to na kolabatan si sagyong kutuwa hasana o ay manan yan nataw na amay ding kamalangan nagyong kutuwa imbedian na ay maulolan yan na si imalbat si sagyong kutuwa dusa o tao na paki awidan si isagyang kutu ay manan niyan na miyang utang na wal'iyadu billah na maulog sa naraka kada miya lang bagal bagian na miya kaawid pun sa ema na aya mini miya uton yan na sudusa kagiuti o kita kini kaya pakabaidian nagiuti margadaki mga pagariya sa manutong nagyang ay kalima kabenarum o ay manan niyan na di sakaratal maut na ayudakiruhu bi alla yatamanna al maut mahma istadda bihi al marad ay manan yan na mapakatukauran, mapakatanudiran, di pamana diyan manding-anding, aba giyang koto ay mga nabud matay. Dapat kala sakit yan. Di niyan napningan giyang koto kapningan-dingan yan nun, na di mapiyaka kapaka inupiyaka tasu Allah umur yan, kaya manan yan, nakagya pakapanggalbagan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa galbaga mapya ay manan yan na imbiyad pamana ay manan yan na malama panggalbagyan nagiyanan na ana hadis sa Rasulullah ikanam nagyang kutwa kapakasabuta sa giyang kuta miyatay giyang kuta petay atir na kauda la ilaha illallah na manan yan na sa tao ay lasta katiruyan si dunia nagyang kuta la ilaha illallah na may na tao sa surga na ay pigilan ka nandun ning kapakatiruyan la ilaha illallah nagnuking ka na sa mga tao sududa sa giyang kuta petay na dingan pa kasulda kami ako nakasambungan nila mana masalim manatiru niyan na andun ni kasalin ako tiruyan na tirong ako mana pakidug ng la ilaha illallah na gumunok nagnuking ka na tama saya mana niyan na giyutod niya may nakapos na nakatiro yan si saging kay dunia na mana miya kasiguro dito sa surga ikapito akabna ragyang kuta miyatay ko di sakaratul maut nagyang kuto aki pamangniniran si saging kuto apetay na da maputur iran marata si saging kuto ay mana niyan na dinian di kasakaratul maut ay kailangan na dinan ditiro na mapya ngayon ito nakagis sa mga malaikat na ayaman niyan na sudi kateru utaw sa mapya na ayamat ay pakasulod ng Allah subhanahu wa ta'ala surga na punggiraw sa mga malaikat amin na giyong kuta di nga ro di kang glula pama pakasurga ng Allah na gumiraw ang sa mga malaikat amin na misaya na ako mapya nagiya ipama na kailangan di ini di manggulula agiyang kapito susun kabenar wa ayaman niyan na napetay diunay di manggulola kamadakla sa katano di niyan kakatawanay na aya kailangan na ana sabut sa iyo ay mga tao nakatayag yung Facebook na kapag freeway na umanisa na pakipagana din kung mga watayan agyang mi alusi kadikan lo kung na makanggirong naguna kataya mi kataling agyang isa kung mga luksiyo pagariniwa dasal ako armor kay Dr. Abdullah Haji Ali Munib isa ini ko mga puro titandingan sa giyang gaya
dika pamangdo sa giyang gaya imananian na mga muritano si sagiyang gaya Jam'iyat al-Waqf al-Islami na ayabon demapian na pamakinagdano sa kanya pa ni kiwlason na balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa kaya pamakinagyo na ipalatano ang giyang gaya mikrofon si sagiyang gaya lokstano sa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.